adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 10, versikulo 27 ngadto sa 30. Si Jesus mingon, "Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.